And besides, kanang iyang boss dili man amoy tag-iyas kumpanya, empleyado raman gyapon na. Pwede man na ninyong isumbong sa HR para matangtang. That is a form of harassment, na kung dili is lugar siya makipagrelasyon sa imong ang imong bana sa iya, tanggalon niya. Di man na siya pwede. Sobra na nalabihan na undangon na ang pasakit nga nagpaluha sa akong mga mata. Nililimao ang imong sad sa dihang nang uyab kapakan ako. Bitoon ihatag mga saadi mong gihimo. Apan sa pagmilyo na to, dili kini mao ang nahitabo. Kasakit o pagbaho ang gihatag nimo kanako. Banako, banako, ipapaardi ko para maundang ang pagpangabuso. Banako, banako, ipapaardi ko panahon na para ipagpipisog ang katungod ko. This program is brought to you by Enhance Vision Optical, located at the first level of Limkit Kay Mall, Cagayan de Oro City. Papa RD, unsa akong buhaton? Ang akong bana nakabaton man og relasyon sa iyang boss sa ilang opisina. Mayo ginako pagkasapon sa ilang mga text messages. Og luod pagid kayo, Papa RD, kay napagid sila'y mga pagbinayloay sa mga malaway nga mga videos sa matag usa kanila. Akong gikumpronta ang akong bana, Papa RD. The fact is, ako gali siyang gisalaba sa cellphone niya. Ug iyang giangkon nga tinuod nga na sila'y relasyon, pero napugos lang daw siya, Papa RD, tungod kay kung dili daw siya makipagrelasyon sa iyang boss, sa iyang supervisor, pasin daw kuno og dili na siya ma-renew sa iyang trabaho. Ang iyang boss, Papa RD, magulang sa iyaha og 20 katuig. 20 katuig kapin yun. 20 pa niya kung bana, o ang iyang boss 40 na kapin. Unya separated sa bana na ay duha ka mga anak. Dili daw makigbulag ang akong bana kay basin na mawad-an sa trabaho. Unsa kong buhaton, Papa RD? Unang-una, pagkatao nimo sa kalibutan, nagsumpay na ba mong tinai sa imong bana? Nganong makaingon man ka nga dili ka mabuhi kung wala ing imong bana? Sa ngalan nga wala mo magsumpay tinai, bisan pag wala imong bana, mabuhi ka. Di ba? Di mo sumpay tinai. So, kaya rin na nimo bulagan imong bana, o niya, kaya rin nimo mabuhi bisag wala imong bana. Kung dili gina kaya si imong bana nga bulagan ang iyang boss, ako kung panglantawan na nga kanimong bana nakagusto na po na sa imong boss, kaya nga nung di man niya kaya bulagan, di ba? And besides, kanang iyang boss dili man amoy tag-iyas kumpanya, empleyado raman gyapon na. Pwede man na ninyong isumbong sa HR para matangtang. That is a form of harassment, na kung dili is lugar siya makipagrelasyon sa imong ang imong bana sa iya, tanggalon niya. Di man na siya pwede. So kana lang, pagstorya mo si imong bana. Kung halimbawa agrabyado ka, pasakay imong bana og violence against women, psychological abuse, kunya apila ng iyang boss, isumbong na sa ilang HR. Kung magpadugay-dugay ang ilang HR, isumbong sa Department of Labor and Employment. Tabangan ta ka, i-message lang si Papa RD, kay patilawon ta na sila.